Nangita ka ba og mo-design sa imong tarpaulin? Alang sa imong birthday? O sa imong kasal? Ano yan ha? Ang Sticky Stickers. Anamay mo tang sa Lipata, Minglanilla, Cebu at bang sa Shell Station. Alang sa dugang detalye, pangitaa lang si Dijon o kontaka sa numero 0991-5536-804. Sticky Stickers for high quality and good services. Good afternoon, mayo, happy Sunday everyone. So naatay kayo karon nga deal, no? Deal ni siya. Say ko ani. Kalimot di mo ko tigtan-aw ganing model ko dani. As long as unsay problema diretso na ko. No? So deal unsa ni siya? Okay, wala kwan. So unya na lang. So ato ning ano ni. So kani siya no power ni siya. So ang problema ani is nakita na nako ang problema. So ang problema ani niya is naa sa iyang BIOS, AMI BIOS niya. So naay problema yang AMI BIOS. Okay, so AMI BIOS kani siya. Mo ni siya. So unsa may problema, naay ko na basa maguni siya kani. So nag-trigger ang system, walay supply. So sa diri palandaan sa iyang kuan, secondary power rail niya or supply sa input output niya nga capacitor nanay short daan. So ang cause din sa iyang short is naa din sa iyang AMI. So layo ra kayo kumbot ni muna nao, no? Layo ra kayo. So wala pagi ko nigamit ani og schematic diagram. So ang akong gibuhat ani is gilocate na ko ang asa tong short. So first nag voltage tracing ko na nag voltage rate ko dinhi na siya 5 volts og 3 volts. So 1.0 volts na present niya dirisad 1.2 present pud siya para sa iyang RAM. So ang diri dapita sa input niya, sa capacitor niya sa iyang main niya chips or sa iyang processor is nasa 19 volts. So ang problema karon inigtuyo karon sa inigbali na to sa ato ang test probe, wala na siya supply. So meaning na ay short. So karon nangita ko asa rapit sa mga chips. Ang inyong unang buhaton, i-locate ang tanan nga mga chips. Like for example, ingon ani nga klase nga chips, oh. Okay? So muna yung buhaton, ha. Basic kay ni siya. Basic kay ni siya nga dili kay maklaro, no. Okay. So kani siya. Kani mga kapasitor nga naa sa iyang kilid-kilid, inyo nang i-test, ha? Continuity mode ra or buzzer mode. Katong mo-beep bitaw siya. So upon checking ani diri na pita, walay shorted. So akong gidudahan sa dini nga ang iyang IO. So ni-message na ko sa kuan sa kaning ni-message ko kaniya sa tagiya nga maybe ang IO niya munay problema kay dili ka start up. Dili ka supply kay ngano. Usa man ni ang IO na to nga maoy kuan gyud kaning usa sa hinungdan kung anong muandar nga to ang system unit or nga to ang laptop motherboard. So karon nag-check ko sa lain component. So na ako'y nabantayan diring dapita sa ikaduha sa diri nga chips. Okay, sa diri wala siya short din, he. Pero kaning dapita kani siya na ay short. So unsay ko sa short? So naigo din ni siya sa tubig na basa na, oh. Kabantay mo pirting na napay mga marker. So nganong na igo sa siya kay naitaya. Nganong magkataya man ni siya? So sa basa gid siya. So karon na siya ay short kani siya ka kapasitor. So ako siyang gigamitan og injection kaning voltage injection kani. Tapos na ako'y nabantayan nga. Uyay ka. Okay, na ako'y nabantayan nga kaning init during the pita. Connected din siya
padong dire. Okay? So unsa man tong init? So kani day nga kapasitor kani. Kani nga kapasitor kana ang gitaod bag-una na siya. Okay? So kani siya nga kapasitor kani shorted siya, init siya. So akong gilisan. Ako sang gilisa, gitangtang sana ko una, gitangtang ko ni o gitangtang na ko ni kung napo may short. So pagtangtang nako, nawagtang ang short both sides nilang duha. So maybe naagi nila ang duha mo nay problema. So kay kani man siya ang init, kani siya. So possible gid kani ang naay problema. So akong gitester ang duha, testera nako which is mao ni siya ang kani nga mga kapasitor. Actually inductor ning usa. Inductor ni. Okay. Nya kani usa kapasitor sa katong dako. So ang kanang itom moy diri na siya gikan. Diri na gikan. Okay? So ang katong usa dako diri na. So ako na lang siyang gilisan for sure. Okay? So akong gilisan although nangita ko sa lain nga mga motherboard o kapasitor kay kung ibalik ko na ako or inductor akong itaod re mo short man siya balik so kapasitor na lang akong gitaod para di na mo short og balik so karon okay na siya na wala na continuity wala na siya buzzer mode so, dili na mo tingog ang buzzer so akong gikuan siya og diode mode kuhaan ako kuhaning resistance pod so kompleto na present na tanan so akong gitry gigana na siya so nga nilang wala na lang ako gibidyuhan siya during the time nga nagtrabaho ko it's because kuhaan man god kining why makagunit or dili sad makakuhaan god nato sa ato ang stand maklaro gaya muna nga ako na lang ning ano ni explain na lang nako ninyo kung saan pag locate or saan pag ayo ang mga no power. Depende sa dahil kaya nasa no power pod nga ang iyahang processor or GPU mo'y magka problema. Okay, so pareha ka ni kaganiha nga na ay shorted ang kaning kuhan, shorted ang kaning system unit. So atong itry ha, so standby siya. So ato nang nataod ang ato ang kuhan, so ato ang power supply. Okay. So, ngigana na. Okay? So, under na. Okay na siya. So, yung nana lang kasimple kung dili ta magamit o ganing kuan, dili ta magamit o ganing tawagan schematic diagram or board view. So, simple ra kayo. I-locate lang ninyo ang ganing kuan, ang shorted. Ya, kung naay board view, mas nindot kay para mas dali makita kung sa iyang mga kauban nga component. So, mora ni siya o thank you mga boss, mga ka-technician dere sa Cebu o sa Bisaya, sa Mindanao. Thank you ninyong tanan o don't forget to subscribe, like and subscribe and click the notification bell o select all notification para updated mo sa tanan natong mga videos nga itong i-upload din sa akong YouTube channel. Okay, so thank you so much na itong tanan o I hope nakakutlo mo may pagtulunan. It's October 17 karon. Okay, so after na mo mas muna ang gisugat na ko dayon. So thank you o okay na itong unit. Salamat o God bless us all.